Good morning Philippines, magandang umaga Luzon at maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Martes, Oktubre 11, 2023. Ako inyong alagad sa balita, Athalia Saniel. Ang ulos mga nagbagang balita. Weather forecast. Ang bagyong Bolaven mahimong luwason ang Pilipinas. LPA para magdala og ulan. National News. Giimbestigar sa korupsyon ang DOTR Secretary Bautista uban sa duha ka mga congressman sa LTFRB. Nagdawat og resolusyon ang House Representatives Panel na kuhaon ang confidential funds sa mga civilian agencies sa gobyerno. Sa international news, ang taga New Zealand naka-break og record alang sa bungee jump sulod sa 24 oras. Celebrity news. Pagkuha sa A1, ngano ang British boy band nagbadayon sa pagbalik-balik dari sa Philippines. Gisaulog ni Doug Kramer ang 20 katuig nga kaminyoon nila ni Cheska. Sa sports news, Gilas Pilipinas nagpasalamat sa ilang Pinoy fans. Ang krisis sa kahimsog sa pangisip usa ka pagtaas sa epidemya sa Philippines, ingon sa mga eksperto. Ug sa trivia, nakabalo ba ka? Ang Cagayan de Oro gi-charter isip syudad ni adtong 1950 ug nahimong sentro sa transportasyon ug komersyal sa amihanang Mindanao. Magpadayon ta sa atong news mga karab. So darita sa weather news. Ang bagyong Bolaven mahimong luwason ang Pilipinas, LPA para magdala og ulan. Samtang ang bagyo Bolaven lagmit dili makasulod sa Philippine Area of Responsibility o PAR, usa ka low pressure area ang magdala sa mga pag-ulan sa mga bahin sa nasod karong semanaha. Ang State Weather Bureau miingon kiniadtong Martes. Ang LPA nakit-an 1,170 kilometers silangan sa Sidlakang Kabisayan sa alas 3 sa kadlawon. Lagmit dili kini mokusog nga mahimong tropical cyclone ug mahimong mosulod sa Pilipinas sulod sa 24 ngadto sa 48 ka oras, matod sa Pag-asa. Ang Mindanao, Bicol Region, Eastern Visayas ug Central Visayas niadtong Martes nakasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan ug madalugdog og kilat tungod sa through o extension sa LPA. Matod di Pag-asa weather forecaster Lori de la Cruz sa Teleradyo Serbisyo. Sa laing bahin, ang bagyong Bolaven nasigpatan sa 2,285 km silangan sa Sidlakang Kabisayan alas 3 sa kadlawon ug nagdala kini og kusog nga hangin nga 120 km matag oras ug 150 km matag oras matod sa weather agency. Nanasad tay bagong bagyo no nga nagngalang Bolaven mga karab, pero ana siya dili na daw ni siya makasulod sa PAR, pero di gyapon ta magkumpiyansa kay ang pagbadalugdog og kilat og mga rain showers kay gakatag man gud sila, so di ta magkumpiyansa sa mga kadalanan and mahimo nga mga drivers maginahinay kita mag-drive sa kadalanan kay basa ang dalan, and then maginahinay kita para dili ta ma-prone sa disgrasya. Sa national news, giimbestigar sa korupsyon ang DOTR Secretary Bautista uban sa duha ka mga congressman sa LTFRB. Gipahibaw sa Manibela President Marval Buena nga andunay kalimbigitan si DOTR Secretary Jaime Bautista ug duha ka wala papanganli nga congressman sa maong isyu sa korupsyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Matod ni Valbuena, gibasihan niya kini sa mga impormasyon gikan ni Jeff Tumbado nga gihatag ni suspended LTFRB Chair Guadis III ang koleksyon sa salapi ngadto kang Secretary Bautista. Kipasabot usab nga ang duha ka kongresista anaa sa panguna sa pagkolekta sa 5 million pesos gikan sa matag transaksyon sama sa pagbukas sa bag-ong mga routes o franchises.
Gidugang pang giingong girekisito ang matag regional director sa LTFRB nga mag-remit og bulan-bulanan nga kota nga 2 million pesos. Ug sa laing bahin, nagdawat og resolusyon ang House of Representatives panel nga kuhaon ang confidential funds sa mga civilian agencies sa gobyerno. Kipasabot sa House of Representatives panel nga anaa sila'y desisyon nga zero ang confidential funds alang sa mga civilian agencies sa gobyerno. Kini miigo sa Office of the Vice President, Department of Education, Department of Information and Communications Technology, Department of Foreign Affairs ug Department of Agriculture. Gipahayag ni Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo nga ilang giandam ang mga confidential funds nga gipangayo sa maong mga ahensya aron sa pagprotektar sa West Philippine Sea ug pag-establisyar sa kahapsay ug kalinaw sa nasod. Matud niya, ilang giimplementar ang desisyon nga zero ang secret funds sa OVP, DepEd, DICT, DFA ug DA. Pinaagi sa usa ka small committee sa Kamara, human giutusan nga sulbahon ang mga individual nga amendments nga giproposar nga 2024 national budget. Sa laing bahin, OVP, DepEd, tulo pa ka opisina na wad-an og 1.2 billion nga sekretong pundo. Si Vice Presidente Sara Duterte mawad-an og 650 million nga confidential funds human ang upat ka membro nga panel sa mga magbabalaod na kahukom sa pagtangtang sa 5 ka ahensya sa gobyerno sa ilang alokasyon sa proposed national budget alang sa sunod tuig. Niadtong Martes, ang panel nga gipanguluhan sa House Appropriations Committee Chair, Representative Elizalde Co, mipahibalo sa mga amendment nga mikabas sa 194 billion sa 2024 budget, lakip ang 1.23 billion nga realigned confidential funds. Ang realigned confidential funds nagrepresentar sa 25% sa original nga 4.864 billion nga alokasyon para sa 2024. Ang 5.277 billion nga budget alang sa intelligence funds sa kasamtangan wala matandog. Sa international news nga bahin nata mga karab, ang taga New Zealand naka-break og record alang sa bungee jumps sulod sa 24 oras. Gibre sa usa ka taga New Zealand ang world record ni adtong Miyerkules alang sa pinakadagang bungee jump sulod sa 24 oras. Human sa kinatibuk-an nga 941 ka paglukso gikan sa Auckland Bridge. Gipungan ni Mike Hurd 41 ang kanhing record nga 765 ka jumps nga natala ni Frenchman François Marie Dibon sa Scotland sa miaging tuig. Nagsugod sa 0700 lokal nga oras kaniadtong Martes. Gipasa ni Hurd ang record ni Dibon sa sayong mga oras sa Miyerkules sa wala pag gipaandar aron mabutang ang bagong labing kaayo nga marka. Kiingon sa iyang grupo sa suporta sa AFP. Mga karab no nga congratulations sa taga New Zealand kay na-break niya ang world record sa pag-bungee jumps at sulod sa 24 ka hours sa kinatibuk-an. So congratulations sa taga New Zealand. Catching up sa A1. Ngano nga ang British boy band nagpadayon sa pagbalik sa Philippines. Bibalik sa Pilipinas 5 ka tuig sukad sa ilang katapusang konsyerto dinhi. Ang A1 gitakda nga mopasundayag dili ka usa, dili ka duha, kundili sa 4 ka mga petsa alang sa ilang mga Filipino fans nga nagsaad sa usa ka nostalgia-filled repertoire ingon man sa bagong mga awit. Si Ben Adams, Paul Marazzi, Mark Reed o Christian Ingebrigtsen milingkod uban sa ABS-CBN News ni adtong Martes, Oktubre 10 sa wala pa ang ilang tour stops sa nasod.
Ang A1 mo pasundayag sa Oktubre 12 sa Davao City, Oktubre 13 sa Cebu City, ug Oktubre 14 o 15 sa Quezon City. Mga karab no, kaswerte na lang magid kaayo sa mga makaadto sa concert sa A1. Kay fun yun ko sa A1. Murag diri gyud makuan nga tiguwang na gyud siguro ko. Pero 2003 man ko nabuhi, pero gabalo mas more or magugo sa mga old songs. Anyways, sana all sa maka-appeal sa doon ra kay mga karab Davao City o Cebu City. Sana all sa makaadto videos na lang gyud akong pictures. Ganahan ko silang kanta nga Heaven by Your Side, mga karab. Kaniyo. Now my life is blessed with the love of an angel. How can it be true? Somebody to keep the dream alive, the dream I found in you. Oh, stop na ta kay basig ma-viral niya ta chadar pagtingog. Chares. Bitaw, sana all kayo sa mga A1 fans no nga maka-appeal sila sa concert o makakita sila sa personal. So sana all. Ug aniya na ta sa ikaduhang bahin sa celebrity news, mga karab. Gisaulog ni Doug Kramer ang 20 ka tuig nga kaminyoon nila ni Cheska. Gidayeg ni Doug Kramer si Cheska sa ilang 20 ka tuig nga pagkasal. Kini gihimuhuman niya nagpost sa social media nga nag-ingon, "You're still my crush." Gipahayag sa basketball player nga bisan karon daghang butang ang iyang nakita pinaagi sa ilang matang sa paghigugma. Sa karon, daghan kaayo sa mga katrabaho sa actress ang nakuyugan sa kakilig sa ilang Instagram post. Ug ang mga netizens mi comment usab ni ini. Nahisayran nga gipaluyo sa mga social media reaksyon ang maong post. Nga naglubong o gatusan ka reaksyon sulod sa 24 oras. Mga karab no, 20 years naman din silang kaminyuon si Doug Kramer o si Cheska Kramer no nga. Sana all, you're still my crush. So 20 ka years na sila. So congrats sa ilaha kay niabot gyud sila 20 years no nga pagkaminyoon nila nga naghahan na sila na discover sa ilang self more and padayon nang gihapon silang pagkahigugmaon sa usag-usa. Congrats. Og sa sports news, mga karab. Gilas Pilipinas nagpasalamat sa ilang Pinoy fans. Nakabot usab sa Pilipinas ang medalya ginto sa men's basketball category sa Asian Games human sa 61 ka tuig. Daghang mga kauban sa Gilas Pilipinas ang mapasalamaton kaayo sa pipila ka mga Pinoy supporters. So grabe gyud kaayo ka pasalamaton ang Gilas Pilipinas no sa mga Pinoy supporters o fans, mga karab, kay grabe yun pod ang ilang hago sa Gilas Pilipinas team sa ilang basketball. So nalipay gyud sila pag-ayo kay ang mga supporters, grabe gyud kayong pag-support nga gabi nilang syagita, gabi nilang pagdayig sa Gilas Pilipinas. So laban lang jud ta Gilas Pilipinas no. Sa pikas bahin sa sports, mga karab, UAAP UP natanaw nga mulugway sa hingpit nga pagsugod batok sa FEU. Ang University of the Philippines musuway og lugway sa ilang walay pili nga pagsugod ngadto sa 4 ka dula sa dihang makisangka kini sa Far Eastern University sa UAAP Season 86 Men's Basketball Tournament niadtong Miyerkules sa Mall of Asia Arena. Ang Fighting Maroons milambong ngadto sa 3-0 niadtong Sabado. Human sila nakabiya alang sa 78-60 nga kapildihan sa National University. Apan ng rookie nga si Francis Lopez, kinsa nakaangkon og Player of the Game honors batok sa NU, daling mipaminos sa paspas nilang pagsugod sa torneo. I just wanna say that the job is not finished for us. We have a lot to work on. This was just our 3rd game. Like Coach Goldwyn Monteverde is saying, that is just the start of the season. Matod pa sa taas nga paglupad ni Lopez. Nalipay kaayo mi sa duwa karon, pero move on na mi sa sunod nga duwa o hinaot nga makuha namo ang maong kadaugan dugan pa niya.
Og darita sa health news mga karob, ang Philippine Mental Health Association Incorporated o PMHA kaniadtong Lunes nagpataas sa alarma sa nagtaas nga epidemya sa crisis sa kahimsog sa pangisip sa nasod. Ang grupo nga kilangkuban sa mga profesional na kahimsog sa pangisip o mga tigpasiugda miingon nga ang kahimtang nanginahanglan kaylap nga kahibalo, suporta ug aksyon. Atong namatikdan ang usa ka kusog nga pagtaas sa mga kabalaka sa kahimsog sa pangisip sa panahon ug pagkahuman sa COVID-19 pandemic lockdowns. Ingon ni PMHA President Dr. Cornelio Banaag Jr. Atol sa usa ka lihukan sa World Mental Health Day ning syudad. Ang mga isyu nga may kalabutan sa kahimsog sa pangisip makaapekto sa mga Pilipino sa tanan nga edad ug kagikan bata o tigulang, adunahan o kabus. Kini usa ka hilom nga epidemya nga kinahanglan natong atubangon. Dugang niya. Sa Pilipinas, ang sakit sa pangisip mahimong komon nga kapansanan og labing menos 3.6 million ka Pilipino ang nagaanto sa mental, neurological o substance use disorders, sumala sa Department of Health. Ang PMHA miingon nga ang access sa mental health services sa nasod nga nagpabiling limitado og dili patas tungod sa stigma o nihit nga mga kahinguhaan. Mga karab noong ang kaniadtong health news usa sa kuan nga makabalo kita unsay mga health related nga mga topic. So kari ato akaron is about sa mental health. So, magkuan gyud ta makarab, magbantay-bantay gyud ta sa atong mga isig ka tao kung dapat ta sensitive ta ba dili ta insensitive nga. Basa-basa lang tang magstorya, dili ta magunahon sa atong ipang storya. Kay wa ta kabalo unsay gipagdaanan nila, unsay silang mga kaagi, unsay silang mga kabug-aton, silang kinabuhi. So kailangan gyud ta careful, extra careful, and kailangan ta maminaw sa atong isig ka tao kung unsay silang mga problema o gilang ipangbati. Check your friends, your family, relatives ninyo mga karab kung i-check gyud sila permiti kung okay pa ba sila, unsay silang mga ganap silang life para dili sila mangambak sa Marcos Bridge kay grabe kaayo ka tragic kay mga ingana bitaw lisod kaayo kay mga wadantag mga tawo no lisod kaayo silang pamilya nga mangambak ilang mga pamilya sa Marcos Beach tungod lang kay wala sila gidungog, wala sila gipaminaw sa ilang mga relatives, sa silang pamilya. So check your friends, and kung naamoy mga kaila or ikaw mismo nga nakasinatian ng mental health issues, adto kamo sa mga local ninyo mga health center and pwede mo magpa-check dito for free. Dirita sa history sa Cagayan de Oro mga karab. Nakabalo ba ka? Ang Cagayan de Oro gi-charter isip syudad ni adtong 1950 o nahimong sentro sa transportasyon o komersyal sa amihanang Mindanao. Kini nahimutan sa dapin sa Suba sa Cagayan duol sa uluhan sa Makahalar Bay. Human sa pagtukod ni ini ingong estasyon sa misyon sa ika-17 nga siglo. Kini gipalig-on sa mga Kastila. Ang Cagayan de Oro gi-charter isip syudad ni adtong 1950 ug nahimong sentro sa transportasyon o komersyal sa amihanang Mindanao. Ang international nga tupahanan ni ini usa ka dakong hinungganan alang sa mga biyahe sa habagatan. Ug ang syudad mao ang amihanang terminal sa Trans-Mindanao Sir Highway. Ang mga export naglakip sa bugas, mais ug kopra. Ang satellite nga lungsod sa Carmen naa sa wala nga tampi sa Suba. Ug ang kasikbit nga bugo mao ang lokasyon sa usa ka bodega sa Piña. Xavier University 1933, St. Augustine's Cathedral, ang Plaza Divisoria ug Gason Park anaa sa syudad. So Cagayano, nakabalo na ka. Now you know. Og darita sa atong local news nga bahin mga karabno pandugang na nato sa mga kaalaman sa atong syudad. Nangutan mi kaganina, nag-interview mi
mamaligyaay sa isda kung unsa ba ang mga isda karon sa presyo sa mga isda unsa mga klase-klase nga isda lang gibaligya. So ato ning tan-awon mga karab para natin idea unsa ilang presyo nagtaas ba o baba o gi-maintain lang nila ilang mga presyo ato ning tan-awon. So mga karab naa diri sa Talipapa no, and kuan ni siya kanang small nga market bitaw sa kanang barangay, tapos nata diri sa isdaan tas mag-ask tag questions ni ante kung unsay iya ang kuan si lakad siya ang kita karon og sa mga isda. So hi te, unsa mong name? Geraldine. So kamusta ang nahalinan na ba ka karon te? Kaloy sa Ginoo nalinan pon. So kamusta ang imong halin te kanang kuan ba paspas ba or Ay sa pagkaron di magin pariya ma'am depende ra gyud sa adlaw. Sa kakaron mingaw pampalit. unsa kuan te kanang unsay pinaka ginapalit dari nga isda? Sa gara ma'am kay mga ingani mga gagmay, handuhaw, kutob, bangos, morayalinon. Tay pila pud mo kumpra sa mga isda te? Depende man sa klase. Kataas silang presyo or Kaubos. so imong baligya pod kanang normal ra or taas? Sa bulwa kaga kompra. Ang bulwa. Unsay kuan te barato og mahalon dari nimo nga isda? Pinaka barato. Generay 180. 200 kani siya 240. Bangos man na siya tino. Oh, bangos. Kanang pang ihaw-ihaw. So sa per kilo. Sa pila ka adlaw te pila bana nimo estimate sa imong kita? Okay ra dili ka ng example. Sa kuan mo mahalin. Asa karon kay mingaw man mahalinan na may kuan city. So taas-taas po din no. So moto natay mga klase-klaseng mga isda dari mga karab na gikan kang ante Geraldine, so dari mo magpalit sa iya asa inisulod ninyo sa Talipapa daling first good sa right. Pila ka days po tama ninyo ang mga isda tayo? Depende ma'am. Karon kung maurot ni siya mas mayo. Kay ginagbay ra mo kumpra pulo-pulo ra man. Ah, okay. So dari mo palit mga karab no natay mga kuan si saan nga isda te? Tabilos, Natay tabilos, natay burot, kutob, anduhaw, pidlayan, bangos, silay, malaguno. so sa mga mag-ihaw-ihaw dira natay bangus tapos na pud tay mga galunggong mo ni akong favorite galunggong. So ay kutob ni ay kutob di ay kutob so mo ni akong palitat katol tapos na poy katong wala mo katong kuantinor tong red bitaw nga fish Wala, lagaw siya to. lagaw mo to kong paborito nga isda mga karab, so mas lami to siya iprito. So salamat kaayo Tess. Sa Christmas countdown mga karab, aduna na lang tay 75 days before mag-Christmas. So pag-isip-isip na mo daan kung unsa inyong mga ipanghanda sa Christmas o pwede na nyo ma-invite kung gusto mo. So magandang-andang kita sa itong mga gifts, sa itong mga pamilya, sa itong mga friends, and kung unsa atong lutuon pag budget na mo daan pag-save na mo daan og money para dagan yun tag mahanda sa atong Christmas. Ug maog kadto atong mga impormasyon nga nakalap sulod o gawas sa nasod. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel o daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rob News channel Cagayan de Oro. Ako nagahangyo usap pa nga mag-support and subscribe and turn your notifications on for more updates and info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ang Dios.